Mabungahong kabuntagon mga kaigsuunan. Ganina day sa dihang ning sulod ko sa pikas kwarto namo na ako'y nabantayan nga usa ka butang. Kabalo ba mo kung unsa na siya dara no? Sa dihang ako ni siyang nakitaan naa dayon ni sulod sa akong hunahuna. Unsa man ni siya? Rabing alkohol. Kabalo na ba tay igsuon nga kaning rabing alkohol sa dihang i-apply nato ni siya sa usa ka part sa atong lawas nga naay samad. Ang samad igsuon perting hapdusa, sakit kayo igsuon. So mao ni akong nabantayan. Then I realized nga kining pulong sa Ginoo mga igsoon usahay sama siya sa alcohol, no? Sama siya sa alcohol ngano man na siya brad, ngano man na siya pastor. Kabantay mo nga usahay masakitan ta. Kabantay mo usahay nga mahita, mabullseye ta, mahidshot ta, maigo ta sa pulong sa Ginoo. Aray kasakit. Once masakitan ta igsoon, once makapil ta nga murag jud ning dulot ba no nya murag natandog jud ka igsoon sa pulong sa Ginoo samtang namati ka naminaw ka usari mo pasabot na igsoon na ay nasa sulod nimo nga ayuhonon sa Ginoo na kay samad. So na ay something wrong sa imuhang sulod nga natandog siya sa pulong sa Ginoo. Kunya ang pulong sa Ginoo gud kay asama sa gingon say murag alcohol hapdos siya labi na kay samad, no? Apan kung imong dawato na ang pulong sa Ginoo bisan sakitan ka magpaubos ka dawat ka sa kamatuoran kana sad nga kamatuoran makahatag nimo kagawasan malimpyo ka sama ning alkohol, di ba? Ang samad igsoon kinahanglan nag alkohol aron malimpyo, no? Maugasan, no? Mao na nga aron mahinluan makaayo sa samad ang alkohol kay mahinlo ba, no? Ang makagaw mawala kay limpyuhan sa alkohol niya mao lagi na hapdos sakit mapaaray ka sa kahapdos mga igsoon pero makaayo. Amen. The same sa pulong sa Ginoo. Once na ay problema ang atong kalag atong sulod, no, emotionally or sa atong kasing-kasing igsoon na mga ayuhuno na mga sama diha igsoon, then makadungog ta sa pulong sa Ginoo masakitan ta agay naigo ko na headshot ko pasalamati ang Ginoo tungod kay it means nga ni-react ang sulod nimo kay naay naan nimo nga ayuhonon pinagi sa pulong sa Ginoo. Ayaw lang kasuko, ayaw og sukol, paubos dawata kay kana pulong sa Ginoo kana kamatuoran. Kay bugtong ang kamatuoran lang makahatag og kagawasan. Sakit siya, hapdos siya pulong sa Ginoo sahay. Pero makaayo sa atong kinabuhi ug para ra sa nas atong kaugalingon. Amen. Usa ka gamayng pahinumdom nining mabungahong kabuntagon. God bless everyone. To God be the glory.